Dos por dos. Brad, ayong dos por dos na rin. Isa. Ay na pala be, kaya wani kahoy. Ha? Kwintahang dos por tres. Sa babaw, sa gunting. Aw, kiraingon. Daan na, upat. Tanga layo naman. Ang kahoy, masuk. Itis kahoy. Kayo. Kayo. Patay gibahin na daan. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Isa na Tayo lang. isa. Unong. Isa lang nga isa. Tayo isa. Tag-isa. Napa isa. 5 bilin. Kamu rin makuwang. Kahoy. Iya palitan na diha na may kuan hardware. Sa eskwela. Oh. Ilayaw na ilaw. Kaya rin madison. Wala ka sa eskwela. Una ang Adventist men. Kay ko diri. Pagtabang sa mga Palihog ko, palihog. Kaoy. Adventista nga magpahimo og balay. Season center. Kaya rin po na ko ni dos por kanang dos por tres sa kabo. Idumalahan ni Elder Jula. Kanang imo tubag kahoy ba diri. Okay ni. Babag na tubig. Ayaw na. O kana pwede. Para kalaom lang po. Ano ha? Oh, sige, sige. Ang isa. Oh, sige. Iyaga. Kisa tong magpabalay, sulti lang mo kay pabayra na. Kisa tong way balay, magpabalay, magpasweldo na. Pero og mintras wala pa, voluntaryo pa ni. Sir Blandaan. Muna si Loloy Aniñego. Ano bagi sila? Suktig dospi. Morning nangis na karon, human og mga trabaho, mga women's og mga woman. Dos por dos. Kaabot ha? Papunta nga po siguro anak-anak. Guwapo na ang Pagani. Munis bubong ang purman. Nya naigikan sa taga nito si Elder Bernard Plaza. Oh, basta purman sa tinagkalok na kay isod magpurman kan dili puti kalok. Kaya sana kay marililing ano kay karon sa badok kasabang gani sa tong ban. Ala-alang. Ang tubig gani nabutbot ahong ibidaan kay Mabukot may tubig. Purman ra po lagi. aw tingin na bitayin ko ang mabutbot kana mang lubot. tukan na lang Saan ni morning para dingding na ni? sa log. Hinipis man. Tama ni. Ha? Aw sa tama. Kada. Tapok naman. Nah, dagang paal ko. Maraw. Nay, wala ka ito.
Unay among voluntaryo karon para tong mga Adventista nga way balay nya magpabalay nay programa sa Seventh Adventist Season Center nga balayan. Mao na ni siya mga kapaglaom. Kini. Grabe ni ka nindot sa imo kung sa optimis ka maturan. Mm. Shirt. Ne, halos sa sound. Kos na yun. Muna si Bubong nga foreman sa kuan og si Sister Kabiling muna nga tong Women's Ministry leader. Okay. Og to ay mga uban ato nga mga kaigsuonan katong way mga balay pwede mo request katong nas Manila kamo na lang. Katong way balay, pwede mo request pero mga Adventista sa mo. Oo, wag Adventista. Kabalayan na, pwede na mundang. Taga mabuhay. Kung naman nagbalay, pwede na mundang. Taga mabuhay. Basta kiniagi gyud Adventista. Oo, mo gani. Mundang ra. Nabit sa ladandan, ano nakikita, mutay ra sila na Petro. Dandan. Atong ato din kauban nga. Silang alang-alang. Oo. Ambot, madas ba kain sila. Wala bitang simbahan. Pormiro sa wa pa mabalay tiro pamilya, hasta dagaw litawo. Karon, may nagpakita sa kabok. Pero di po ta kay bawo gahay na bitin ba. Oo. Kasi kita tuloy simbahan. Basta ito asa si Pentecostal. Mane, lansan na dito eh. Ay, karuan ng uun na niya. Bitaw. Diba na eh? Tiyot na? Oo. Yes, natin. Kuya man na eh, lumaw na yung bukat. Paslas ko na. Utang nakadire kita sabi ko man. Andi kadukdok, way paniud to. Paruto ni kay mo tubig. Sa magbaroto ni kay mahadlok raw di tunga mo tubig. Tubod. Ay go, kaya to eh. Hoy, tumban. Kapurado nito. Nga di may magkahumag lang sa. Kahidaw. Kahidaw na mo? Baka na yun. Ulang. Ay. Una mo mga elder nga mga abti kayo. Nga pag-announce na ada yun. Grabe ka mga abti ko.
Tansa na ito kainit. Mana itaod ng salog mga kapaglaom. Matod pa may baruto kay mutubig. Lubong pa man na. Lubong pa man na to. Nga ka rin, maigo pa rin ilubong na. Igo pa. Gamay kuhan, gamay. Lekay, may tutumban ba? Init ito may. Mura ko tagong baga. O na, gagsan ang ganina sa kakili. Pa mo topi. Tungkon man ang tunga. Sige na, kasi ganahan mag-buwet sa init. Sige. Kanto pa mag-anar na siya og. Ay gagsan stili pa kaon. Tapos kita, tukto ng tunga nga usaon nga matunga nga mo kupi ng size na size Dali raw, tungko na rin. Nya ang atop ini mura na magtinindahan style no ana ra. Ana ra, mag-ana. Ana. Kanto ba ka na? Payang. Oh, ngana. O kanto ko dun. Sir, kanto. Oh, gato. Ana siya. Super siya di. buti pa sabot ang mga labor ani murag relax na kay Dili po doy. Muunong yung dugwan ito, muunong yung buwan dyan init. lisod mang init-init ka tagaduhol ra mga karpintero na nang trabaho pumiro ng labor ani tagaduhol ra kan ani Pinaibabaw man kanang isa ana di ubos na dito sa ubos. Di mag-ana man kana, di man na kay plat gid nga plat. sakto bitaw Bantay mo ron sa bado, bira na. Meron po, nakaani ko. Hindi ko mapiktahan kayo kay bisag hapde. Una mga kapaglaom usa sa mga gitawag nato og kining programa sa Seventh-day Adventist adunay adventismen nga katong mga way mga balay nga gusto magpabalay tabangan kini sa mga Adventista para matukod yun ang balay. Mao na ni ang gihimo karon diri dapit sa gitawag nato og Trinidad, Surigao City. Oh. Mao kini mga kapaglaom ang gidumalahan kini ni Elder Agapito Jola kauban ni Elder Bernard Plaza o Elder Glenn Tarok uban sa ni Bubong ug sa tanan nato nga dinhi nga nagkauban kauban na Luloy og niya sila karon diri mga higala nga himo ni ini dali ra kayo nanay salog mga kapaglaom no og ato paning sundan karon taud. Munas bubong kanang ni Saka, munas bubong unay pinakakugi sa mga SIM.
bangka. Minsan nakatubang pa ng kamera. Okay. Diretso na itong magka-voluntaryo. Panawan na rin ng voluntaryo. Ani anang sakaw. Sakaw ni. Oh. Sakaw. Pa. Bukon. Ani sakaw ni. Pati gutso. Sakaw. Nagkumpiyansa mo si Malangkat na. Kasi mana dia? Kanto dito. Oh. Para may kamera na, klaro kayo. Ahoy. Ahoy. Lagi bukan. Jessica Soho naman eh. Ano eh, YouTube. Jessica Soho. Ahoy. Ahoy oh, hali ni. Ah, ahoy oh. Lagi ni PC. Bawa balikan yung kahoy ko. Ginaon. Katangidaan. Dali naman ni pero narinig ko to. Mga 4. Ikaw nagkira, fast feeding. Uy. Puro maging kuha ng pagbuka. Dikapoy naman ko. Ara man ni hawi ni ani ay. Duha ka lang sa pre. Nakin hadlo ko ba sigo? Nga na naman puro man sa highway. Pitan naman sa kailang dumo. Karon dili pakita mo ba? Yaw kay halata. Ano ya? Dapat ka kay ka ba? Parang si kurban mo nakapemyo na. Aman. Sure ka? Ha? Nagtakilid mo na. Na-screenan man sa... Ay nagsabat. Ya, ano mo ba? Basta mutungan lang ng gamay ko. Mura mo ng buho. Kana ramang Bingis man na kayo. Hindi mo kuha. buha nang acting dito. Sa ni Purman. Hindi pa. Papahuwaya sa nang uban ng mga tao kay. Pati naman puli-puli ba? Ang uban na nagpagutong na yung mga pamahaw. Sila man kay katong yung makatunga at turto silang pa hilawon sa kwan. Badok. Apon. Hilawon na sa badok. Apon na tala. Kuwati. Ano mo matawhana mo? Ako pati nga lang kay kwartas 13. Apit na siguro matata doon. Laon pa na. Kana oy ana, yana ra. Ay karinduhan mo mo dito. Ikaw ito dito. Ikaw ito dito bakit bilahon na mo? Oh, kada sakto na. Namura kay Purman. Ikaw gibilhan. Kaya ha. Ikaw gibilander. Ito ni. Oh, dire. Kaya bali. Tuni. Ana mo dito kasi muno to. Ye. Ya. Ye. Kay mo bugas. Lagi tabi. Lagi. Sulitin mo kani. Balik Pag-ingon kamay, man. balik kamay. Balik. Gamay. Gamay balik gamay. Udah pasado ni mag-unot. Kira kamay.
Ikaw, day. Kami nasuot sa utong itong Wala, everybody. Wala ko tao. Gani, hikog li. Wala ni siya makikitaglan. Patay ka. Nana pinasir, pre! Ayay. Pinasir, nana pinasir! Yeah. Sige mo ipasak ka. Pasak ka. Ay, asol, pre! Ya man, kuwat ko sa ida. Kasi isak yan mo. Multi ka brekan. Kung pa, di sila mo ari di kung ari. O saman, pero pagka pre? Biraho na bali ang biraan na, dire na po natin ka. Ha? Ikas ang biraan na. Ba, kalapok ka ba? Awa na tumaya na. Oo, naamal pa rin dodong na yung Ada di butas. Butas, yung pagmo. Balaan pa lang. Apa mo mag ingon nga. Ako binate. Sinaw na yung buto. Pre, para magdiba maayo yung tunupod. Pwede nga niya ako tulog-tulog ang bulunangan. Nama kay video. Nama kay video. Naa. Igo na, igo. Nalipat na bitag insek. Pre, nalipat na bitag insek. Oo. Ako ito, gagat. Alay. Hoy, tulong diki. Mura magpinganam lang. Taas na ko kanina no, kung kumot man. Nakata kay na video. Ay mo na. Kalapit eh. Bukatan. Bawa ka lang lapor. Suara ya bay. Budget na. Wara. Ya tolong na sila. Loading na. Punta butakin ko pa wala. Suara ba din tulo sila obligo na la. Balik dire mano. Tulaan man nila man na. Ano ba? Kilit. Ano mo lisod ka? Kwatro ba? Di, sumpadara ka na. Size man. Kanang doon ka, Tre, sumpada. Size man. Oo. Hindi ka human to, ana. Dinita. Pre, dinita, hindi ka human, ana. Dili. Ay! Minister ka kami kay. Ayay, os-os ni ron. Takilit ni ron. Dili nga ni ko ano mo. Ako ang magkasa. Kamera. Kami pre. Kamera. Ano kamera? Tara. Dan tama ko para di makita. Kamura na yung makita ha. Kanang country na dili way baba. Unay na sa bali murang ay dawa ka na. Kani. What's up mala? Kare. Kani niyo. Kaya kay kamera. O kare kay perdudong. Nakatagyo. Gamit yung kahoy. Ay, pangyaria. Ay. Supay man ba? Ito ka to please. Kana sila naglakaw. Oo ka. Sir Pedro ka ba ni? Baliw na taas. Sa mga nagagyaw na kapon. Dog, isanday na mo kadyot kay way tungtungan. Pwede ra. Amura na kwaon ron. Kaya among una-una, ilahos na lang namo ba? Gusto ko na kato-atop. Ani ni ani. Ay. At least, bisag way ko ang purog kapainit. No?
Oh, Painit ba? kapainit me, kamo nakapabugnaw, kami nakapainit. Murgi man ang ayan himo one meter. Mga congressman bitaw. Ito sangkan. Muna formal lagi. Ako yung siya lang. Muna pinanser. Saan mo na? Kana kaya video mo to, video na makita na. Oh, mo gina. Engineer, labi na magtudot-tudot. Forman dia. Forman. Oh. Ulit man dia ra, pilit. Yan ni matag hapon, Brad. Ubos na kayo ni. Ay, kuya na tulugan niya. Ubos na ni, Ay, ubos. ang buta dahil kukuhan na na. Kukuhan na na niya. Abo mo sige ano? Os sila oh. Tikang lang ka dito. Pero apasa na og tokon. Tukuran na. Kukuhan na na. Ay, rampos. Rampos ba? Rampos. Ay kukuha. Patuwa, ay manahan naman. Pati paulog no na nila naman. Dua ka dasmag ni mo ani, os na ni. Mereka padol ke purma tanggal. Lahanan niya. Ay, sige, lapay. Ha? Pero sa depan niya. Ay, depan niya ako. Ako ang kapit sa panik mo dili pa. Ba't yung lubid? Sa panik. Kana sa tunga man ang uban. Tunga kayo, lingkod. Nay video. Napay lubi daw daw. Video, ay ka ba? Pero di ay lubat na, wa na mataho. Ha? Pero di ay naglubat na ang ginili. Wan, why lubat nga 100% da. Ito pa daw na pino. Pawan ko pa yan. Amay ko babot sa pasada. Kini dili ni wala pawan og ibalik to di ka. Kato lang Kana ko cellphone be. ba? Dali. Kailan makita sa video murag gagabas ba? Ito ano sa ginyan oh. Ano na? Kati ko di ay. Oh, ito na yung blue kasi. Hay na mo ang dapat nimo. Hindi na kita sa ginyan. Oh, na. Bihara. Babi niya kalingap. Kapit lang sa ginyan, suba na. Sa kalingyan, tani na uwa ko. Problema ni o, masabad daw manimba mo. Ay palunangan kabaw di sila na nagpunaan ang palunangan. Posible, bulo na ilanan. So, dyan, tanong. Gusto ko sa palunangan Baboy. Kuralon ko na niya. Baboy makalunang ini kabaw di nagasan. Ako na kuralon diha. Ha? Kuralon, palibot. Amang kuto bang imo ni Brad. Yan ako mo. May baro? Boy, pinay palit ni mo na. Highway mo. Mo, may papalit pa. Balayan pa ba? Pagpamo, kaya siya. May kay pabalayan. Tata. Pinaganyo sa unang isang balay di. Katulungan nyo niya. Ora, puri bakante di last na bakante. Kada de tapad ya. Dalan na diha. Oh, dalan. Ngano may habugo na to, pero mga gira po sila. Kabaw na may mga gira. Pero simento ni okay naman eh. Ito, may dalan na ni. Dalan. Oh, may ulit to. Oh. Ay, budget lang kaya. Oh, nagsimento na ni, wa na.
Dili na magbutas si kuan ni, dili na magbutas. Ano pre? Saya. Sige, pangudak ra mo dia. Sige. Islaw man. Kapang ko dito. Kapang. Kaya ba? Kapang sa inyo ba? Dili man diha, awan man ni. Dingling. Okay, say, bira ko no dito ko dong. Diya. Atong nay butas. Ay na lang mong kira. Wa mo'y trabaho ron. Ay, to apo do. Ah. Ay, basakan. Magdaway original tandok. Kamu dugay na pakan sa malang manap sa dili naga tao unggoy pitukan tang uhipan uban pang malang mananap ayo pasabli kung kamo na pakan. Murag memorize mo na. Musaka grabe sa kasing butok. Oh, ang tandok ko memorize mo ba? Ang batiw sa luwakan sakit og binhod buko-buko, sakit lang tangkubo. Para sa kabuhi kuyap nervyos lusmot kung kaslugo anemik luod sakit sa tiyan di katulog paggalas pagkaon. Buton-buton. Ilabi na ni atong bago pa mayos na kong abalatian. Ay, kanang na mo tawhan mo ay pawaliyon. Ari na makita mo. Diri ra kamera. Tatay Pure Sohig tambal sa ng klasis binakan malala. Matunok kas katasan bantol kung ito simba ko lang. Kini mo ikuan mo rin. Pangalalang manarap. Palapos ba ay? Pwede. Palapos ni sa. Pangtabang yun. O kana, taas ka oh. Ano nagpataas ka? Meron ding kumutay. Kana igon na mo kamera. Ba. Dili dito kasi kabaw rin kuha dia. Ito kas loyo lili. Kana. Ana. Sure na. Oh. Sure na. Ong kamo dugay lang napakan sa mga malang mananap sa kasing naglaga tao unggoy pitukan tang uhipan uban pang malang mananap ayo pagan sugay usaka grabe kasi kating putok sa Dios. Sakit og binhol buko bag patambal karon dai samtang dili pa wahi ang tanan. Light fair na do po senyor namatay gumikan sa pagkilap sa ito sa saban. Kanga man. Rabis sa selong kilo human day. Bukas ang lang tanan gawa sa Sabado. Tambahan po. Siga. Babag-babag mo nila. Pero mao ra gyud trabaho nimo, master na gyud mo.
Lang sa